We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Have a blessed Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Digos City o Hagonoy sa Davao del Sur Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Maramag ug Don Carlos sa Bukidnon Province. Mga kapuso, this morning atong makauban ang rising female basketball star nga usa ka proud Mindanaoan nga anaa karon sa nasod France, si Luna Ozar. Samtang sa dungan ta nga ma-inspire og mga kat-on sa istorya sa usa ka retired college professor nga nagpakita og tinud-anay nga pagmahal sa mga kabatan-unan pinaagi sa iyang advokasya nga Children of God. Ila-ilahon ta si retired professor Concesa Lagare. O makauban sa natin resi ang lupus warrior nga si Cassandra Vanessa Hapos. Mga kapuso, pinasahi ang atong itampok sa Cumbira Express this morning kay kini usa ka traditional Italian rice dish but with a Filipino touch. Tama ka na Jill, kay swak sab kini sa mga gusto mamahimong fit and healthy. Mga kapuso, kini ang adlay risotto with native mushroom nga iandam sa atua ni Chef Francois Cabiladas. Mayong buntag mga kapuso, welcome diri sa Cafe sa Bukid. So karong buntaga magluto kita og adlay risotto. So muna siya ang adlay. Sikat na kayo ning adlay karon tungod sa iyang health benefits. So ang adlay low siya sa glycemic index, so pwede siya i-substitute sa rice. So ang atong kailangan para sa atong adlay risotto mo ni siya. So adlay, ang adlay nato atong gihumol sa tubig around mga 2 hours to overnight. And then kailangan po ta og olive oil, onions, and then kinapot tay salt, white pepper, then natay parmesan, nasa tay butter. Ang atong mushroom stock ato na siyang giinit daan. Pako ni siya. So around mga 1/2 cup akong gigamit diri, and then gibuhat ani ako lang siyang gigisa with onions, dayon salt. Yan na siya. So giluto na ni siya ahead of time ang atong pang-garnish na ni siya unya. So mag-start na ta. Mo ni siya ato na inito na ang atong non-stick na frying pan. Non-stick ang gamit para mas easier ang pagluto. So magbutang ta og olive oil around mga 2 tablespoon ang atong ibutang. So pagkainit sa atong olive oil, i-add na to ang atong chop nga white onions. Okay, so pagkita nimo nga nag-sweat na atong onions, and then pero wala siya, make sure nga wala siya brown sa sides. So pagkakita nimo siya nga na-coat na og ayo ang imuhang adlay, so kung yan na makita nimo siya, shiny na siya, na i-add nimo gradually, so anam-anam. So after 40 minutes, muna siya ang itsura sa atong adlay. So na-absorb na niya ang 4 cups ng atong liquid. So ang yang make sure lang yung texture kay ingani siya, medyo shiny gapon siya, and then nag-come together siya, marang nag-stick siya together. Mga kapuso, aniya na ang atong lamian nga adlay risotto.
Mga kapuso, bisan og retired na sa serbisyo isip college professor. Apan, padayon gyapon ang pagparayag sa Dabawanyang si Consasa Lagare sa iyang pagtabang ug maayong impluwensya ngadto sa mga kabataan. Ug ato siyang makauban karong buntaga. Ma'am Ching Maing Buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na po kayo, ma'am? Ay buntag sad, okay lang gihapon. Fine. With God's blessing. Well, great to hear that, Ma'am Ching, no? Pero unang-una, please share with us, ma'am, ang imuhang istorya una ka nahimong usa ka teacher. Ay, galig mo hilak mo. Kay 6 years ko nag-undang, usa ko nag-Eskwela College, kay naging maid ko sa dati namong maid. Nagtrabaho pabrika, naghugas og botilya usa ka tuig sa La Puersa, og naa sa Batling, og packing ko for 2 years. With all boys, ako lang ang babae. Naapaman ko yung mga manghod adto nga gagmay pa kay namatay akong mama og sayo. Pero sa adlaw, maglaba, magalaga bata, sa gabi ko mag-eskwela. Pero with God's blessing, naging scholar ko, naningkamot ko og tuon, usay, unsa nang orasa ko matulog kay mag-study. Si Lord bless my life. In spite nga, pobre mi, kay unom akong manghod, puro man professional na. Ma'am Ching, unsa ba ang nag-inspire sa imuha nga mahimong usa ka profesor? My desire to share and my desire to teach and to touch the life of my student. I could share my life at the same time, the dedication of a teacher. Through my teaching, I want to touch their life that they grow up with doing things that will glorify God, things that will make their parents happy. Para bang mas gusto ko yung may nagawa ako sa estudyante ko na throughout their life, they will never forget me. Sa imong years in service, Ma'am Ching, no, unsa ba ang imuhang mga dili gyud malimtan nga experiences sa panahon nga ikaw usa pa ka maestra? Na ako mga estudyante nga, usay ka nang wala na pagkaon. Lapit na ma-end ang semester, ma'am, wala na ko'y pangbayad sa balay. Ug pagkaunon ako sila, hantod mahuman na, makagraduate sila. Bisag ginagmay lang good, para importante nga dili sila magutom. Og among nasayran nga human kami retiro, ma'am, isip college professor, adto na kagilusad nga advokasya. Mamahimo ba nimo nga i-share ka namo kung paunsa ba ni siya nagsugod ug kinsa sab ang imuhang mga gipangtabangan o nahimong benepisyaryo niining imuhang programa? Uy, 13 years na. Nagsugod ni January 18, 2007. 10 years diri sa Leon Garcia. 6 years sa Dolor Elementary, Soledad Elementary School. O sa Panipasan, 2 years. Sa Marilog, mag 6 years. Inana, pero 13 years na kutob karon. Gusto lang na ko makitang there is that joy in the face of the children because they have eaten the food that I prepared. Lisod gud kaayo, pero happy kay ko kay makita gyud nako ang pagkaon nilang bisag duha ka lugas nga kanon walay mabilin, meaning gigutom sila. They are the person, they are the children nga dapat gyud pakaunon. Sa karon, Ma'am Ching, unsa pa ba imuhang mga pangandoy o gusto pa buhaton? Kuan gid ko nga sa Marilog mabalik ang face to face kay excited ko nga makita ang mga bata. In spite of my health, gusto kong maka-tent gift giving ko dito sa Marilog sa Panipasan Elementary School nga kompleto sila ug ang materials nila daghan kaayo kay baka last gift giving na nako na although niyo ko nga Lord buhi ako 105 Lord kay pagkaman na Marilog galig mangita pa kog paagi nga kanang mga luoy gani sa bukid na. I trust God at He will live longer para naapa ko'y pakinabang sa mga luoy ng mga bata. Ma'am Ching, ang imong mensahe alang sa mga kabatan-unan o imuhang mga nahimong estudyante kaniadto? Sa akong mga student kaniadto, please do something good. Share what you can share sa akong advocacy to glorify God. It's good to share to all my children of God. Way back 2007 in Bolton, some of you are professionals now. Remember that what you have eaten, I'm the one cooking.
I did it with love because I love you all. And I only ask you, my children of God, to please pray for me na mabuhi pa unta kog dugay because my illness has no medicine. I only need your prayers. Please pray for me. Please pray for me, my children of God. I love you all. I love you all. I love you all. Your story is truly an inspiration sa tanan, Ma'am Ching, labi na sa mga kabataan nga padayong maningkamot. And thank you kaayo sa imong initiatives ug for inspiring us. Amping always ug unta mas daghan pa ang sama nimo, Ma'am Ching. Mga kapuso, chillax mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dugang impormasyon ug inspirasyon ang hatod sa makauban ni Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag, mga kapuso. Karong buntaga atong sayron ang istorya sa usa ka Lucky Warrior na si Cassie Hapos. Hello, Cass! Good morning and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hi, good morning, attorney. It's so good to talk to you this morning. Unang-una, Cass, atong istoryahan ang sakit na lupus. Paano mo ba nalaman? How were you diagnosed with lupus? Okay, nagsugod siya no when I noticed na sige na kanang hubag ang ako ang tiil. And then notice na ko na nagka-violet ang parts sa akong lawas. It started with my hands nga na siya yung mga murag bruises siya ba. And then na-notice na ko nga murag dalik na kay ko kapuyon. So luckily my mom is a doctor but she's in the US. She told me to go to a rheumatologist. And then nagpa-check up ko and then na-find out na ko nga positive jud ko sa lupus. Worse siya na kind of lupus. So the time na nag-think in na you have lupus and you have to deal with all the signs and symptoms, kaunsa na bago ang imong kinabuhi or perhaps your perspective in life? When I was diagnosed 2014 and then gipainom ko steroids, mga 3 weeks lang, from 50 kilos naging 68 ko. Aside from insecurity, nagkaroon ko depression. Sometimes I feel so uncomfortable but anagay ko nga, sige lang, uncomfortable ko mag-share about it. Pangit jud kayo ko lang pinag-publish ko. As in, super hubag kay ko, like magdako ako ang nawong and maghilak ko all that time because I feel so ugly. And I think that's normal, no? It's not about being vain. After having gone through all that, Cass, paano mo na-deal yung mga insecurities mo? How did you overcome depression? What gave you strength para padayon gihapon na makayanan nimo ug malampasan ang imong pagsulay while fighting lupus? Okay, it took me like years to accept na taba na jud ko. To be honest, kay musing usaw ko diet, naku man jud ko. Having a constant session with my psychiatrist, my depression pills helped me a lot. Having a family na kanang super grabe ang support, no? Kanang understanding the love. Kay kung mag-inom ka prednisone, saputon ako. Before, kay grabe ko makasabot, grabe ko like happy kay ko. Also, I was a sociable person before. And I think apart from your family, you've also mentioned, di ba, your fellow Lucky Warriors. And paano nakatulong naman sa'yo yung friendship and the relationship that you've built with your fellow Lucky Warriors? So having this support, they helped me understand nga kay nakita na ko sila, they've been having this kind of illness. So possible jud ay nga mataasan pa kung kinabuhi kay you just really have to take care of yourself. At ngayon, what is your prayer, Bakas? And mensahe mo din sa lahat ng iyong mga fellow Lucky Warriors as well as their respective families? My prayer is for scientists to I'm gonna cry to find a cure for this illness. But please, up until we can find cure for this illness, please understand na we Lupis need that kind of understanding up until we can find a cure for that. And please Lupis, please take your medicines. Please go
get whatever help that you can. Ayog kaulaw mga yug tabang. It's your right as long as you don't abuse it. Don't lose hope. It's okay. Your feelings are valid. Please add lupus groups and like Lupus Mindanao Foundation. Kay daghan kay groups nga nagahatag og free na HCQS. That's one of our medicines, attorney. So again, don't be afraid to ask for help. Thank you very much, Cass, for sharing your story with us and enlightening us further about this autoimmune disease. Daghan kayong salamat. Daghan pud kay salamat, attorney and GMA. And that was Cassie Hapos. Tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga tampok nato sa spotlight ang kinabuhi og journey sa usa ka batang babae nga future basketball superstar nga pride sa Region 10. Labi pa nga iyang amahan gikan sa probinsya sa Camiguin. Atong makauban karong buntaga si Luna Ozar ug ang iyang amahan nga si Leo Ozar. Luna and Sir Leo, good morning and welcome to At Home with GMA Regional TV. How are you doing today? Good morning. Hello, good morning sa Cagayan de Oro o sa Camiguin. Sir Leo, unang-una no, sukad bata pa lang ba nakitaan na nimo og potensyal ang imuhang anak labi na si Luna sa basketball o gagiunsa pud nimo pag-guide sa iya, sir? Nakita na ko siya pagdula sa basketball nga naay siya potensyal kay halos kada adlaw moadto siya sa basketballan kang uban namo og magdula sa iyang igsoon o sa iyang team sa mga bata 3x3 iyang gisugdan nga dula siya ibali ang motor sa iyang team hantod nga daghan coach nakakita niya nakuha siya sa seleksyon sa departmental sunod regional hantod sa national mao nga nakita na ho nga maayo iyang potential. Luna, please share to us how did you become a basketball player and why do you love the sport? I became a basketball player because my family, my parents and my older brother play. I love this sport. I think is because since I was younger, I was always on the playground with my brother and we make always a competition. Even I lose, but I always fight them. Luna, as a basketball player, what is your main dream? Since I was young, I dreamed to become professional basketball player and I dreamed to play for the Philippines and hopefully we are qualified for the Olympic Games coming in 2024 in France. How do you maintain your health and focus despite the challenges? I need to be careful of my food. I make a balance with vegetable and meat. I try to not drink so much Coke and junk food. And every night I sleep early to preserve physical good condition, to avoid injuries and to progress. Kamusta pod ba ang experience ni Luna diri sa ato ang nasod sa Pilipinas, labi na diri sa Region 10? Ang experience ni Luna last 2017 daghan ako kauban gikan sa France mga batan-on pareha ka edad ni Luna mao nga nagdula mi sa gikan sa baryo tod sa municipality hantod sa city gikan sa baryo nagdula mi exhibition game uban mga bata sa taga-Aguho na paghumana mo dula sa barangay Aguho niadto mi sa lungsod sa Mambahaw antod niadto mi sa Cagayan de Oro. Also Luna, please share to us your thoughts and your experience playing basketball here in the Philippines last 2017. I was excited because I play in the Philippines and I was the only girl. I want to prove the basketball is not only for the men and I want to prove myself. Sir, unsay ba imong tambag pirmi kang Luna og mga words of encouragement aron pod nga magpabilin ang iyahang kini nga kaisog og iyahang will sa pagdula og basketball? Usahay kung minus iyang dula, ako giingnan siya nga kalimti ang imong dula karon nga dili mayo pero hunong na nga ang sunod ni imong dula nga mahibaw-an nimo nga mamayor ka.
Luna, this is a personal question. By the way, what do you love the most here in our home country, the Philippines? The most I like in the Philippines is the landscape, the people, and the culture. And I love to visit all my family. My favorite food is the mango fruit and the banana Q, cooking by my grandmother and my auntie. Luna, what is your favorite Filipino word and which you think that represents you as a person? Aguginoko is an expression to believe in God for my grandmother. Agoy Ginoo ko. Luna, your message to your fellow young basketball enthusiasts who are also dreaming to be like you. I want to say you need to believe in yourself. All is possible. Trust in you and have hard work and sacrifice in the long term. Daghang salamat Sir Leo and Luna sa inyong oras nga gihatag sa Atome GMA Regional TV. Take care always and see you soon. Thank you very much. Thank you. Say tungod sa malasakit ug pagmahal ni Ma'am Ching, mitatak sa mga kabataan ang iyang maayong binuhatan. Buta nga, nagpailaki niya isip usa ka Gabay Guro Awardee. Gani, nagsilbi sab nga kusog ug inspirasyon ni Ma'am Ching ang mga kabataan aron bisan pa man sa iyang pangidaron. Nagpadayon gyapon siya sa iyang advokasya nga mutabang kanila. Samtang Jill, padayon ang pagpaningkamot ni Luna Ozar uban sa paggiya sa iyahang amahan nga si Leo Ozar aron mahimo siyang successful basketball player. Botsab niya pohon nga makadula sa atong nasod ug irepresenta kini sa international competitions. Samtang sa bisan pa man sa ginaagi ang sakit nga lupus, gipadayon gihapon ni Cassandra Vanessa Hapos ang iyang kinabuhi ug dakong tabang gayud sa iyaha ang suporta gikan sa iyang pamilya ug sa mga adunay susabang balatian kaniya. Mga kapuso, unta na-inspire na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Elizabeth Foley nga the most beautiful discovery true friends make is that they can grow separately without growing apart. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Ralator. Buong puso para sa kapuso.